Adha o Feast of Sacrifice gisaulog sa mga Muslim sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Police Regional Office 7 mihatag og 2 ka baka ug 10 ka mga kanding nga giihaw sa kasaulugan. Ania ang report. Unang giihaw ang mga kanding sa kasaulugan sa Eid'l Adha. Samtang nag-ihaw sa mga kanding, giguroy usab ang 2 ka mga baka. Gisunod sila sa pagtumba. Dayon, giihaw. Usa sa mga proseso nga kinahanglang masunod sa pag-ihaw sa mga baka o kanding kinahanglang hait yung kuno ang kutsilyo aron dili na makabati o sakit no ang hayop ng ilahang ihawon. It should be based from the Quran or the Hadith of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the Prophet Muhammad. Ang way po sa pag-sharp na to kinahanglan dili makitaan sa kanding nga katayon. Kay makahibaw man na siyang ala kung paano. Kausara. Kung inig-ana wala gyud pwede ra po nimo balikon. Kay wa pa man. So mao na siya niya kinahanglan kung nasa kauban atong isiparit sa para di siya makita unsay nahitabo. Gibahin-bahin ang karni diin gitimbang sa tag 1 ka kilo. Giapod-apodayon ngadto sa mga sakop sa Muslim community. Patas ang tanan nga nadawat nga mausay lutuon nila sa pagsaulog sa Eid'l Adha. Gitawag ni siya nga sacrifice kay tungod sa 10 days nga kinahanglan ang mga Muslim nga makakaya magkuan sila mag-fasting gihapon na sila. And then ang some of them ang ilarang nabuhat is only 1 day which is yesterday nag-fasting sila. Ni after na isip usab po nga pagpakita nga kami nalipay may nga kuan gi naman po na sa Bible jud nga kinahanglan ang makakaya mukatay jud og baka. Ang mga baka ug kanding hinatagikan sa Police Regional Office 7. Ang atong purpose aning anong ni participate sa ilang pagselebrar sa aning Eid'l or the Feast of Sacrifice. Una-una para to strengthen our relationship sa specifically sa PR7 ngadto sa Muslim communities. Pasalamat mi sa atong Kapolisan kay nakita gyud namo nga nagasuporta sila sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim. Samtang unang gipahigayon ang hamubong pulong-pulong sa Philippine National Police ug sa Muslim community. Gihulagway sa PR7 nga katambayayong nila ang mga Muslim sa pagpatuman sa kalinaw. Mapakita po dato nila nga they are our brothers. We consider them as brothers. And in fact, we consider them as part of our stakeholders. Ang ato lang lagi, Sir Alan, kananaang atong mga kaigsuonan ng mga Muslim, wala gilain tambalan ni kung di magbinutan lang ta. Subay lang kita sa pamalaod sa atong gobyerno. Sa tanan na to mga kaigsuonan nga non-Muslim and Muslims, Eid Mubarak alaikum. Assalamu alaikum.